Ang nahitabo ron sa atong syudad, nangausab ang naong tungod aning dakong selebrasyon, Pista Senior. Daghan na sa tag makita o mabati nga mga kausaban sa atong mga music, sa mga gipangsulob sa mga tao, pulos na gyud nakasentro sa Santo Niño nga selebrasyon. Sa inyong paminaw, mao ba ni ang kausaban nga gihangyo sa Ginoo nato? Mao ni o dili? Nganong ingon mamong dili? Mao ni siya, pero sobra pa. Kana bang dili ra nato usbon ang atong external environment, kung dili usbon gyud ang interior part sa atong kinabuhi. Mao na si Simon man iyangan, ginganla na siyag Cephas or Pangulo or Pedro, uluhan or bato, ligon. Ang kahuyang ni Simon giilisan og kalig-on sa pagtuo. Mo nang nahimo siya natong unang Santo Papa. Kay kung mukuyo ganitas Ginoo, di gyud mahitabo nga motugot siya nga magpabilin ta sa atong naandan. Iya gitang usbon niya, kung dili ganita mosugot nga iyang usbon, iya gitang papahawaon. Sige, lingay mong tupad. Ina mosugot kang usbon ni Hesus. Lingi aba, ina mosugot ka, usbon ka ni Hesus. Mosugot ba mo nga usbon ni Hesus ang color sa inyong mga buhok? Mosugot mo? Daghan ra ba kay nato nga di mosugot kanang itom sa una niya himuon niyang puti, kuluran dayon nato kay di ta mosugot nga usbos Ginoo, kana external palangga ina. Mosugot ba mo nga ang inyong purmas, inyong kilay usbon ni Hesus? Oh, inyo dayong kiskisan, inyo dayong badlisan. Mosugot ba mo nga kanang texture sa inyong naong usbon ni Hesus o ang color? Oh, inyo dayong bagnusan, butangan dayong foundation kay nangunot na. Mosugot basad mo nga ang inyong kinabuhi usbon ni Hesus? Oh, dayong ingon dili pa ko ready. Na usbon kita niya. Nya unsaon man ta niya pag-usab? Matod pa sa ikaduhang pagbasa, mahimot ang templo sa Ginoo. Naman tayo gihimo diyang balay-balay ni Santo Niño. O pa na mahuman ha? Basi gatuo mong nahuman na. O pa na mahuman. Eksperimento pa lang na sa atong artist. Nakumura man na si Santo Niño diya o gisud, langob di naman nun hapit makita. Pero sagdi lang, basta na Santo Niño diha. Matod pa sa ikaduhang pagbasa nga busal likay ang pakighilawas. Ang ubang sala nga himuon sa tao, walay kalabutan sa iyang lawas, apan ang tao nga makighilawas, makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo ug nga nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu Santo nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili na kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundili iya na kamo sa Dios, kay mahal ang pagpalit niya kaninyo. Busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Gipalit diay sa Ginoo ang atong lawas, gilingi ay mong tupad, yung nagibayra na ka. Gipalit na ka. Nya mahal kay iyang pagpalit. Ngano man, iyag yung lawas ug dugo mo iyang gipalit nato. Ang iyang dugo nga balaan nga dili mabayran bisan pag sa tibuok universo, dili makabayad anang iyang balaang dugo, mo'y iyang gipabaha aron iya tang paliton.
Ingon ana, grabiha des Ginoo, no? Mao na ang atong sukli, maosad ang paghimo sa atong lawas nga balaan. Nakaron unsaon man paghimong balaan sa atong lawas? Usa ra atong buhaton. Sundo nato kining tubag sa Salmo ug mao say tubag ni Samuel sa unang pagbasa. Unsa may giingon sa Salmo? Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kinsa ninyo dinhi ang nianhi aron motuman sa kabubuton sa Ginoo ta sa kamot? Kanang wa mo pataas iya na siyawang kabubuton. Oh, nganong jutay raman? Unsa man gianhi ninyo dinhi? Tas-tasig jutay be. Kinsay ni anhi aron motuman sa kabubuton sa Ginoo. Tas. Okay. Ana ba? Adto tag Santo Niño, siging isa-isas kamot kanamo, maluoy kaunta, nindot kay tan-awon ang mga kamot, pero ang mga kasing-kasing ambot monunot bakas Ginoo. Apil na sa nang nanagwali niyaros yung atubangan, ambot monunot baka nis Ginoo, og ingnos Ginoo sunod kanako, ilisan ko nang imongan, di nakasyano. Unsa naman Lord? Slaughter. Ngano man Lord? Nga slaughter man, nga siyano man ta ako nga, isa sugod karon magsigi kag baligyag slat. Nya kamusad ingnon sa mos Ginoo paminaw kun moanhi mo sa San Vicente Ferrer Paris, kun maminaw mo sa misang Padersiano ug sa iyang humili, palit gid mo slat. Labaw na gyud kun magpa-picture mo niya, palit gid mo slat. Kay kung inyo nang buhaton, mahimo mong lig-on sa inyong pagtuo. Pero di kay mo mutuman ana, iya ragyapon mo sa kalibutan. Kay nga naman, hadlok malangyapon kang mopalit og slat para sa kaayuhan sa uban. Nganong ako ning gisulti, kay daghan kayong nangausab nga mga kasing-kasing karon sa atong mga parishioners, online o dili o teritorial, nga kusog na kayong manghatag og kwarta nganhi sa tabang sa simbahan, unya biktimahon sad sa uban nga mga yawanon pang mga scammers nga wapay intawon mga usab nga ang gihigugma ang kwarta dili ang simbahan. Muna ang atong lawas gamito nato para sa simbahan. Sige, lingi ay mong tupad, katapusang lingi ing na kining akong lawas ako ning gamiton aron ka malangit. Sige ing na kining akong lawas ako ning gamiton aron ka malangit. Nindota no? Ang imong bana ba nga naay kabit, muadto siya siyang kabit, nya moingon siya, sugod karon day gamito na ninako akong lawas aron ka malangit. Undangon tananing kinabitay. Nindota no? Nya moingon sa dayon tong imong silingan, Brad, kining akong lawas gamito na ninako aron ka malangit. Undangon na ninatong atong sinuyupay. Nindota no? Muadto sa dagkatong mga manariay og manok ba. And Brad, kining akong lawas gamito na ninako alang sa aron malangit ka, ato na ning ihaw ng ato mga hiniktan. Din ata magsugal, ipalit na lang ni natog slats. Nya moingon dayon ang mga anak, ma, kining akong lawas ako na ning gamiton aron mo malangit. Tagay kog sugo kay ako nang tumanon. Nindota no, di na mahimong tapulan ba? Nya ang uyab sad moingon, mukuputi siyang uyab ba? Dai kining akong lawas gamito ni nako aron mangadto tas langit. Sige, sakay na. Nya moingon sa dayon ang babae, ilara adto ra gid ta kutob anas langit-langit. Pero inig resulta impierno di ay padagana ng motor nimong way lisensya nga way rehistro kay di ko muuban nimo padong sa impierno. Nindota no? Wow, Sige na, manindog na ta.